Maayong buntag mga higala. O padayon na usab kita sa atong pagtuon diya sa He Wants Everyone. Ug diya na kita karon sa episode 15. O taas-taas na gid ang atong nahibaluan ug unta andam na usab kamo para sa pagpadayon, sa pagpaminaw may tungod niini. Nga episode nga atong pagatun-an karon. Apan sama sa atong naandan nga gabuhaton sa dili pa kita mo hisgot sa atong tema, ato unang balikon ang mga nangahitabo sa miagi nga episode para nga maayo kaayo nga pagkasumpay ang episode nga atong hisgutan karon. Atong nahibawan mga igsuon nga gidakop si Esteban ug ipatubang sa Sanhedrin ug taas kaayo ang tubag kanila ni Esteban dala pagwali mahitungod sa mga sumbong nga gipaabot batok kaniya. Ug gani kung atong mahibaluan, daghan ug giklaro pag-ayo ni Esteban ug gisugod gani niya sa sinugdan sa pagkabihag sa mga Israelita dito sa Ehipto hangtod nga gihisgutan niya ang tanan nga mga sumbong nga gipasaka batok kaniya. Ang ilang mga giisyu kang Esteban, sige kuno siya gasulti og dautan batok sa balaan nga dapit o ang templo. Ug sige kuno usab gasulti og dautan batok sa balaod nga sa ato pa ang balaod ni Moises nga gihatag sa Dios didto sa bukid sa Sinai. Apan kining tanan nga ilang gi-issue batok kaniya, gibali ni Esteban. Gibali ni Esteban kanila og sa ilang mga katigulangan nga sa ato pa nga dili inuon siya mo'y nakigbatok may tungod sa templo, may tungod kang Moises ngadto sa Dios, kung dili sila nga mga Hudiyo. Sila mo'y nakigbatok sa Dios, sila mo'y nakigbatok kang Moises, sila mo'y nakigbatok sa templo ug sa balaod. Ug giingnan ni Esteban ang mga pangulo nga sama ra sila sa ilang mga katigulangan nga tikig ug liog. Ato pa kung atong mahuna-huna, dili makahangad, dili makadungo, dili makalingi, dili makapansin sa kun unsa ang sayop nga ilang mga huna-huna ug ilang nga mga gipangbuhat. Dili gani makaampo ngadto sa Dios, dili makahangad. Mga tikig sila liog ingon ni Esteban nga mga gahi ug kasing-kasing ug mga dalunggan. Ug kanunay sila nagsupak sa Espiritu Santo. Mo'y sulti ni Esteban yadto kanila. Ug gisultihan sila ni Esteban nga gipatay sa ilang mga katigulangan ang mga propeta nga nagpropesiya may tungod sa pag-anhi sa matarong nga mao si Jesus. Gihisgutan niya nga ang mga propeta sa unang mga panahon, ang ilang mga katigulangan mao ang nagpatay niini nga mga propeta. Apan samot pa sila kay mismo ang manluluwas gibudhian nila ug gipatay nga ginganlan og matarong nga mao si Jesus. Busa niini nga panahona nasakitan sila pag-ayo siguro sa gibuhat ni Esteban ngadto kanila. Busa na nga suko sila pag-ayo ang mga pangulo ug ila ganing gikagutan si Esteban ug gidasmagan ug giguyod nila padulong sa gawas sa syudad ug didto ilang gipatay pinaagi sa pagbato. Ato ganing makita sa picture, gisulod nila sa bangag ug didto ang matag usa nga nag-aliro nga mga Hudiyo, isig punit sila og bato ug mo'y ilang gilabay ngadto kang Esteban. Apan taliwala ni ining sakit kaayo nga kamatayon ni Esteban nya kung atong makita sobra nga pagpatay, murag hayop nga ilang gilabay lang pinaagi sa pagbato nga murag walay ko kaluoy. Miangad siya sa langit, si Esteban ug nagampo. Nakita niya si Jesus nga nagtindog ug andam sa pag-welcome kaniya ug andam sa pagdawat kaniya niadto nga tungura. Ug gani nagampo siya nga dili pa kasad-on ang mga nagbato kaniya. Ug human niya sila iampo, gikuha na ni Jesus ang iyang kalag ug gidala sa langit. Kalit lang katong kasakit nga iyang gibati, kamatay niya, gidala ang iyang espiritu dito sa langit, ug hayahay na ang iyang kahimtang. Mga igsuon, kung atong masusi dinhi, ang mga reaksyon sa mga pangulo sa mga Hudiyo, gikan sa sige pagdakop sa mga apostoles,
ug sa ilang mga kasuko karon nahitabo ang ilang mga kasuko kasina ug hangtod nga si Esteban mo'y unang gipatay sa mga magtutuo niini nga tungura. Ug samtang gibato nila si Esteban, naay batan-ong lalaki nga nagbantay sa mga kupo sa mga tawo nga nagbato kang Esteban ug ang iyang ngalan mao si Saulo. Nahibaw-an na nato kini sa miaging episode ang may tungod niini nga Saulo. Ug karon magtuon pa kita may tungod kaniya ug ato siyang ila-ilahon pag-ayo kung kinsa siya ug kung unsa ang mahitabo kaniya sa unahan agig mga pasiuna. Busa agig pangutana, kinsa ka kini si Saulo? Sa wala pa maluwas si Saulo mga igsuon, usa man siya nga labawng parasiyo. Sa ato pa kung atong mahuna-huna sa miaging nga mga episode atong nasayran nga adunay 71 nga membro nga sakop sa Sanhedrin. Ug si Saulo usa man sa labaw niini nga galingkod para sa paghukom ug gadala sa mga balaod o pamalaod sa mga Hudiyo. Ug usa-usab siya nga membro sa Sanhedrin sa ato pa pangulo sa mga Israelita. Basahon sa nato kung unsa mismo ang gisulti ni Saulo mahitungod sa iyang kaugalingon. Kay nang labay ang mga panahon nga si Saulo nahimo nga nakatuo ug naluwas ug nahimo nga instrumento sa Dios para sa pagpakaylap ug pagwali sa kaluwasan ngadto sa tibuok nga kalibutan. Basaw nato ang iyang gitistigos may tungod sa mga buhat kapitulo 22 bersikulo 1 hangtod sa 5 nga sa panahon niya gidakop siya dito sa templo ug gitaral ngadto sa hukmanan ug karon aduna siya panahon para sa sulti sa kung unsa ang iyang kahimtang. Mga buhat kapitulo 22 bersikulo 1 hangtod sa 5. Mga kaigsuunan ug mga ginikanan matud pa niya. Pamatia ang pangatarungan niya karon akong himuon sa inyong atubangan. Nakaigayon lugar si Pablo sa pagsulti ngadto sa tanan nga nakaalirong kaniya ug sa pagkadungog nila nga nagsulti siya kanila sa sinultihan nga Hebreo. Misamot sila paghilom ug nakita nila nahibaluan nila nga Hudiyo gid ay kini si Saulo nga nagsulti karon sa iyang atubangan busa misamot ang ilang pagpamati sa kung unsa ang iyang isulti kanila. Ug siya miingon, ako usa ka Hudiyo nga natawo sa Tarsus sa Cilicia. Ato pa kung atong mahinumduman ang Tarsus naa sa amihanang bahin sa Jerusalem ug kung baklayon na layo man kini siguro moabot og 3 hangtod sa 4 ka adlaw ang iyang kalayo gikan sa Jerusalem ug si Pablo o si Saulo miingon nga siya natawo sa Tarsus nga sakop sa Cilicia apan nagtubo dinhi niining syudara sa Jerusalem sa tiilan ni Gamaliel ug si Gamaliel mga igsuon atong mahinumduman nga si Gamaliel usa ka tinahod sa mga Hudiyo sa mga pangulo sakop sa Sanhedrin kay usa siya nga mas labaw ang iyang kahibalo. Ug gani si Gamaliel mao ang nagtudlo kang Saulo may tungod sa higpit nga pagpasunod sa balaod. Ug si Saulo nagsulti nga si Gamaliel mo'y nahimo niya nga maestro ug siguro nga masamot ang ilang pagpaminaw tungod ni ini nga impormasyon nga gisulti ni Saulo sa ilang atubangan. Nagtubo din niining syudara sa tiilan ni Gamaliel, gitudluan sumala sa higpit nga paagi sa balaod. Sa atong mga katigulangan, mainiton alang sa Dios sama kaninyong tanan niining mga adlaw karon matud pa ni Saulo. Diya sa bersikulo 4, gilutos nako kini nga dalan hangtod sa kamatayon. Nanggapos ug naghatod sa mga lalaki ug mga babae ngadto sa bilangguan. Busa misulti si Pablo nga mas labaw ako ka mainiton sa Dios sama sa inyong pagkamainiton karon. Gidala gani nako ang mga babae ug lalaki nga ginapos hangtod ngadto sa bilangguan. Gilutos nako kini nga dalan ang mga nagsunod niini nga dalan
nga niini makasaksi kanako ang labang pangulong pari ug ang tanang mga kadagkuan. Sa ato pa, giprangka ni Pablo nga ang mga labaw pangulong pari, ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo, ang tanan nga iyang gibuhat nakita nila. Kay usa man siya nga kauban nila sa una, ug gisulti ni Pablo sa ilang atubangan agig pangatarungan. Matud pa ni Saulo, gikan kanila na dawat nako ang mga sulat ngadto sa mga kaigsuunan ug ako miadto sa Damasco aron sa pagkuha sa mga atua didto ug sa pagdala kanila nga ginapos dinhi sa Jerusalem aron silutan. Sa ato pa, ikan sa bersikulo nga atong gibasa, Hudiyo si Saulo. Ug natawo siya sa Tarsus o sa atong mapa nganlan og Tarso nga sakop sa Cilicia. Apan didto siya nagdako sa Jerusalem ug didto usab nag-eskwela. Ug ang iyang naeskwilahan mao ang istrikto nga mga gabarugan sa mga Hudiyo nga balaod. Ug si Gamaliel ang nagtudlo kang Saulo, mo'y nahimo niya nga maestro nga usa sa mga pinakalabaw nga mga magtutudlo sa mga parasiyo sa tibuok Israel. Maoy nahimo nga magtutudlo ni Saulo sa iya nga panahon. Ug gidumtan gani pag-ayo ni Saulo ang mga magtutuo nga nagsunod kang Hesus kay wala sila mosunod sa relihiyon sa mga Hudiyo ug wala sila motuo sa balaod. Busa iya silang gilutos ug daghan kanila ang iyang gibilanggo ug iya pagayong gipatay ang uban kanila. Usa si Saulo nga isog nga kilir sa mga magtutuo ug wala man siya gipalabay ang tanan nga iyang maadtuan, ang tanan nga iyang masugat. Kung dili niya patyon, itaral niya sa bilangguan. Sa wala pa maluwas si Saulo, kuyaw gyud kaay nga tawo. Apan sa paglabay sa panahon, naluwas si Saulo ug mo'y iyang gigamit ang usa niya kangalan nga Pablo. Ug gipili sa Ginoo nga mahimo nga ikadusi nga apostol sama sa atong nahimbawan diya sa miagi nga mga episode. Sa ato pa, si Saulo mao si Apostol Pablo. Ug nahimo siya nga pinakalabaw nga misyonero sa tibuok kalibutan. Sugod sa una nga misyonero hangtod karon, murag way nakalabaw kang Pablo. Ug kung ato sang masusi pag-ayo, si Pablo o si Saulo mao ang pinakabangis, pinakaisog, pinakamangtas nga gapangluto sa mga magtutuo apan gibalhin sa Ginoo ug nahimo nga instrumento hangtod nga daghan gani ang nakakabot sa kaluwasan pinaagi sa iyang kinabuhi. Lihero nga misyonero si Pablo. Ug mubasa kita pagpadayon sa mga buhat kapitulo 26 bersikulo 9 hangtod sa 10. Kinaapay uban nga masayra nato may tungod kang Saulo ug nganlan og Pablo. Maingon siya, ako gayud nagtuod diha sa akong kaugalingon, nga kinahanglan magbuhat ako ug daghang butang nga supak sa ngalan ni Hesus nga Nazaretnon. Busa man ang uban, gidakop niya, gipalatos niya, kay para kaniya binuang ug dakong sayop ang pagsunod kang Hesus nga taga Nazaret. Busa miingon siya, magbuhat siya og daghang mga butang nga supak sa ngalan ni Hesus. Bersikulo 10, ug mao kini ang akong gibuhat didto sa Jerusalem. Gibilanggo nako ang daghan sa mga balaan. Ingon nga nakadawat ako ug kagahom gikan sa pangulong pari ug sa diha nga gipamatay sila, ako mihatag sa akong pag-uyon bato kanila. Kini nga testigos ug pangatarungan ni Saulo o Pablo tubangan sa mga hari. Agi gi-review sa gisgutan sa mga buhat kapitulo 22. Ug klaro kay mga igsuon kung unsa ka mainiton si Saulo nga naglakag ug nagluto sa mga magtutuo. Kay abi niya nga ang pagsunod kang Hesus dakong sayop ug binuang. Gipamatay gani niya ang daghan. Sama na hitabo kang Esteban nga giuyunan sa tibuok nga patyon siya, usagid si Saulo nga nakapataas sa iyang kamot agig pag-uyon nga kinahanglan kini patyon. Sa ato pa, sa wala pa maluwas si Saulo nagtuo siya nga dautan si Hesus ug nga kinahanglan silutan pag-ayo ang tanan nga gasunod kaniya.
Usa-usab si Saulo sa mga pangulo sa mga Hudiyo, busa sa paghukom sa kamatayon. Sa ubang mga naluwas, apil si Saulo nagbutar, nga patyon sila. Nakapataas sa iyang kamot ug nakauyon sa tanan niya gabuhaton sa mga magtutuoy, labi na gid yani kay Esteban niya mo'y una nga gipatay agig pagbato diha sa panahon sa iglesia. Mainiton si Saulo sa pagpakigbato kang Hesus ug sa pagpaantos sa tanan nga mga gasunod kaniya. Wala man siya gipalabay. Nangayo gani siya sulat agi panugot nga malakag niya sila bisan asa nga dapit ug ibalik dito sa Jerusalem. Ibilangguon ang uban ug ang uban patyon. Mubasa kita sa lain pa nga sinulat ni Saulo ug ang anlan ug Apostol Pablo nga nabag-o na ug gani na priso na ug gisulti niya sa kun unsa ang iyang kahimtang sa una ug karon nga nabag-o kun unsa ang gipangbuhat niya sa atubangan ni Hesus. Basa kita sa Filipos kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 9. Sa katapusan, akong mga igsuon paglipay kamo diha sa Ginoo. Ang pagsulat kaninyo sa mao gihapong mga butang, dili makapuol kanako apan kaayuhan alang kaninyo. Sa ato pa mao kini ang dasig ni Pablo ngadto sa mga magtutuo sa Filipos ug miingon siya paglipay kamo diha sa Ginoo. Kini nga paghisgot ni Pablo dili paglipay sa mga butang nga kung unsa ang ilang maangkon sa mga pagpangandoy niini nga kalibutan, apan gisugyot niya o gidasig niya ngadto sa matag usa nga kinahanglan sila malipay kung diha sila sa Ginoo. Kinahanglan sila makuntinto diha sa ilang mga kahimtang kung naa sila sa Ginoo. Busa kung naa sila sa Ginoo, misulti si Pablo, paglipay kamo. Mao kini nga kalipay mga igsuon nga dinhi sa sulod sa ilang kasing-kasing, nga dili sa mga butang nga ilang makita ug ilang maangkon, apan ngadto sa sulod sa ilang kasing-kasing nga gapadayon sa pagsunod sa Ginoo. Busa balikon ko sa pagbasa. Sa katapusan akong mga igsuon paglipay kamo diha sa Ginoo. Ang pagsulat kaninyo sa mao gihapong mga butang dili makapuol kanako, dili man sumo ug hinuon makadasig nganha kaninyo. Busa paglipay kamo. Ang pagsulat kaninyo sa mao gihapong mga butang dili makapuol kanako apan kaayuhan alang kaninyo. Pagbantay kamo sa mga iro. Pagbantay kamo sa mga tigbuhat ug dautan. Pagbantay kamo sa mga tigputol sa unod, matud pa ni Pablo. Sa ato pa, masabot nato pag-ayo dinhi. Kining tigputol sa unod, tigbuhat ug dautan, iya ganing gitunong nga pakasusama sila sa mga iro. Kay naay mga Hudiyo nga nakawali nga kinahanglan nga buhaton nila kung unsa ang gitudlo sa balaod. Labi na gid sa pagpatuli para lang nga maluwas sila. Mauning gisulti ni Pablo ngadto kanila nga bantayan nila ang mga tigbuhat ug dautan, ang mga tigputol sa unod ug kining mga iro kay mahimo nga masalaag sila sa kamatuoran. Ug matud pa niya sa bersikulo 3, kay kita mao ang mga tinuli. Kita nagsimba sa Espiritu sa Dios ug nagpasigarbo diha kang Kristo Hesus ug wala magsalig sa unod. Matud pa niya. Di ba? Wala kita magsunod, may tungod sa pagtuli, may tungod sa pagputol sa unod, hinuon, nagsalig kita ngadto kang Kristo Hesus. Bersikulo 4, matud pa ni Pablo, bisan ako, adunay pagsalig usab sa unod. Gituli ako sa ikawalo nga adlaw, gikan ako sa kaliwatan ni Israel, sa banay ni Benjamin, Hebreo nga gikan sa mga Hebreo, sumala sa balaod usa ka parasiyo. Sa ato pa gisulti karon ni Pablo, kung saligan ang iyang kahimtang, kung saligan niya ang pagka diha sa unod o sa tawhanon niya kahimtang, daghan ang iyang mahimo nga saligan. Matud pa niya gituli siya diha sa ikawalo nga adlaw nga sama sa gabuhaton sa mga Hudiyo. O gikan siya sa kaliwatan ni Israel. Kung atong masusi
adunay mga anak ni Israel nga ginganlan og Jacob ug adunay 12 ug gani miingon siya nga gikan siya sa banay ni Benjamin ug Hebreo gid siya nga gikan sa mga Hebreo. Usa klaro, dili lang sa iyang kahimtang kundi bisan sa dugo usa gid siya ka Hebreo o Hudiyo. Ug sumala sa balaod usa siya ka Parasiyo. But pasabot si Pablo dili man siya yano lang kung dili naay gahom ug dakong katungod diya sa kahimtang sa mga Israelita o Hudiyo. Sakop siya sa 71 nga galingkod diya sa Sanhedrin para sa paghukom ug bisan gani sa pag-uyon sa pagpatay sa tao usa siya niini. Padaan pa kita sa pagbasa. May tungod sa pagkamainiton matud pa ni Pablo magluluto sa iglesia. May tungod sa pagkamatarong nga pinasikad sa balaod, dili masaway. Gisunod niya pag-ayo ang balaod, ug gani si Gamaliel mo'y nahimo niya nga maestro, ug nagsunod pa gid sa higpit nga pamaagi. Bersikulo 7, apan bisan unsang kadaugan nga akong naangkon, kini akong giisip nga kapildihan tungod kang Kristo. Makita nato pag-ayo kung unsa ang iyang gisulti ug sulat niya ngadto sa mga magtutuo sa Pilipos ug giprangka niya nga ang mga butang nga iyang naangkon sa una ang iyang gisaligan diha sa unod nga sama sa iyang gihisgutan nga kadaugan sa una pero karon giisip niya nga kapildihan para lang maangkon niya si Kristo. Sa pagkatinuod ang tanan akong giisip nga kapildihan tungod sa labaw kabililhon nga pag-ila kang Kristo Jesus nga akong Ginoo. Tungod kaniya, nawad-an ako sa tanang butang ug kini giisip nako nga basura aron maako si Kristo. Mga igsuon, nabag-o ug nabalhin gid pag-ayo si Pablo sa iyang pagkaluwas. Ug kining gipanghinambog niya sa una karon giisip niya nga basura ug kapildihan niya para lang nga mas mailan niya ug maangkon niya si Kristo Jesus. Kining tanan, miingon siya, nawad-an, nawala kaniya para lang nga maangkon niya si Kristo. Diya sa bersikulo 9, ug makaplagan diha kaniya dito kang Jesus. Dili nga nagbaton ako sa pagkamatarong pinasikad sa balaod kay walay mabuhat sa balaod para nga makaangkon kitag matarong. Kundili ang pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Ang pagkamatarong nga gikan sa Dios nga nagsukad sa pagtuo. Dili man pinaagi sa mga balaod nga akong ginasunod sa una. Dili sa mga kahimta nga akong gigunitan sa una. Ug diha ko nagtindog apan ang pagkamatarong nga maangkon nato didto kang Hesus pinaagi lang sa pagtuo. Mga igsoon, nabasa nato dinhi sa Filipos kapitulo 3 kung unsa ang gipasigarbo ni Saulo sa wala pa maluwas. Sa mga katilingban sa mga Hudiyo ug sa ilang relihiyon usa si Saulo nga gitaod pag-ayo. Dako ang iyang katungdanan. Apan gisulti ni Pablo nga kadtong tanan nga iyang kadaugan sa una giisip niya nga kapildihan aron maangkon niya si Kristo. Ug miingon si Pablo nga ang tanan niyang pagkamatarong nakuha niya pinaagi sa pagtuo kang Hesus ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ug kadtong mga tigputol sa unod nga gahisgutan ni Pablo mo'y iyang gatungnon ang mga Hudiyo nga gapanudlo nga kinahanglan matuli ang tanang mga naluwas. Aya sila maluwas, kinahanglan sila mutuman sa balaod. Ginganlan gani sila ni Pablo nga mga iro. Ginganlan sila nga mga iro ug mga pasiuna lang kini mga igsuon nga hisgot may tungod sa kahimtang ug kinabuhi ni Saulo nga mao si Apostol Pablo. Ug karon mopadayon pa kita sa pagtuon sa mga buhat agi sumpay sa kun unsa ang nahitabo human si Esteban gipatay nga si Saulo mao ang nagbantay gani sa mga bisti sa iyang kauban nga mga Hudiyo ug miuyon nga patyong si Esteban.
Ug karon sayro nato kung unsa ang sunod nga nahitabo ug kung unsa ang gipabuhat sa Espiritu Santo sa mga magtutuo nga karon murag nahimo sila nga galakagon o galutuson pinaagi kang Saulo. Mubasa kita sa mga buhat kapitulo 8 bersikulo 1 hangtod sa 3. Unya si Saulo miuyon sa pagpatay kang Esteban ug niadtong adlaw nahitabo ang dakong paglutos batok sa iglesia sa Jerusalem ug silang tanan nagkabulag-bulag sa tibuok kayutaan sa Judea ug Samaria. Gawas sa mga apostoles, nagpabilin sila dito sa Jerusalem. Apan ang dili mga apostoles, ang mga magtutuo, nagkabulag-bulag sila sa bisan diin nga dapit nga dito sila gipapaingon sa Dios. Ang mga reliyosong tao mo'y milubong kang Esteban ug nagbangutan sila alang kaniya. Apan si Saulo mibungkag sa iglesia, misulod sa kabalayan, gidakop niya ang mga lalaki ug mga babae ug gibalhog sila sa bilangguan. Kuyaw ang pagpanglakag ni Saulo, di ba? Pakasusama siya sa mananap nga andam gyud sa pagpatay sa bisan kinsa nga mubabag sa iyang plano para sa pagbungkag sa iglesia. Sa ato pa, ang pagpatay kang Esteban sinugdanan sa dakong pagluto sa iglesia sa Jerusalem. Ug ang mga magtutuo nagkabulag-bulag sa tibuok Judea ug sa Samaria. Si Saulo ang nangulo ni ining dakong pagluto sa mga magtutuo misulod gani sa kabalayan nga gapangita og bisan kinsa nga mituo kang Hesus, mga lalaki ug mga babae ug iya silang gibalhog sa bilangguan ug ang uban iyang gipapatay. Mo'y gibuhat ni Saulo. Gusto gid niya nga dili makapadayon ang pagsunod kang Hesus ug kung naaman natukod nga iglesia gibungkag niya pinaagi sa dakong paglutos, bilangguon ug hangtod nga patyon. Atong basahon pag-usab ang gibilin ni Hesus nga trabaho ngadto sa mga magtutuo sa wala pa siya mobalik sa langit. Gisgutan nato kini sa miagi nga mga episode, panbaliko nato kay kini nga bersikulo mao kini ang galihok sa tibuok mga buhat nga maoy gabuhaton sa mga magtutuo. Mga buhat kapitulo 1 bersikulo 8. Apan makadawat kamo og gahom sa diha nga mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo ug kamo mao unya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Sa ato pa ang gibilin ni Hesus nga trabaho sa mga magtutuo. Una, pawalihan kanila ang Jerusalem, dayon ang tibuok Judea ug sunod ang Samaria. Ug gigamit ni Hesus kining paglutos ni Saulo sa mga naluwas para matuman ang iyang gibilin sa mga magtutuo nga trabaho. Mao lugar ang maayo nga bahin nga nahitabo gikan sa pagpatay kang Esteban nga mo'y hinungdan nga nagkabulag-bulag ang mga magtutuo sa tibuok Judea ug sa Samaria. Ug tungod niini, mikaylap ang paagi sa kaluwasan niining mga dapita. Mga igsuon, mahal kaayo alang kang Hesus ang pagsangyaw sa paagi sa kaluwasan ngadto sa tanang mga tao sa Judea, sa Samaria ug paingon sa kinatumyan sa kalibutan. Ug usahay, iyang gamiton ang pagluto sa iyang mga anak aron makakaylap ang kaluwasan. Mo'y nahitabo kang Esteban, ug siguro aduna usay mahitabo sa ato nga kahimtang karon. Kung gusto niya nga naay gusto niya pa walihan og kaluwasan sa laing dapit ug pinaagi sa paglutos, matuman kini nabuhaton gid niya. Mupadayon pa kita sa pagbasa diya sa mga buhat kapitulo 8 bersikulo 4 hangtod sa 8. Ug ang mga nagkabulag-bulag miadto sa nagkalaing-laing dapit nga nagwali sa pulong mahitungod kang Hesus. Si Felipe milugso ngadto sa usa ka syudad sa Samaria diin iyang giwali kanila ang Kristo.
Sa ato pa si Filipe nga mibakwit gikan sa Jerusalem, nakaabot og iya sa syudad nga Samaria. Ubasin gani maugid kini ang kapital sa Samaria ug nakawali kanila mahitungod kang Kristo. Ug ang katawhan nagkahiusa sa pagpamati sa gisulti ni Filipe sa dihang nakadungog ug nakakita sila sa mga milagro nga iyang gibuhat. Bisan si Filipe nga usa nga diakono nga kauban ni Esteban makabuhat gihapon og mga milagro nga sama sa gabuhaton sa mga apostoles. Ug gani pinaagi niini ang tanang mga tawo sa Samaria nagkahiusa sa pagpamati sa gisulti ni Filipe. Bersikulo 7, kay gikan sa daghang mga giyawaan nanggula ang mga hugaw nga espiritu nga nagsinggit sa kusog nga tingog ug nangaayo ang daghang mga paralitiko o mga bakol. Milagro pinaagi sa gibuhat ni Filipe. Gamhanan ang iyang pagpanudlo ug daghan ang iyang gibuhat nga milagro nga bisan ang mga daotang espiritu milayas naabog niya gikan sa mga tawo nga ilang gipuy-an ug bisan ang mga bakol ang mga paralitiko na nga ayo ditso og kumplito pinaagi sa gahom nga gihatag kaniya sa Dios. Diya sa bersikulo 8, busa dihay dakong kalipay niadtong syudara tungod sa nahitabo ug tungod sa kinabuhi ni diakono Filipe adto nga panahona. Sa ato pa pinaagi sa pagkabulag-bulag sa mga magtutuo. Nakaabot si Filipe sa usa ka lungsod sa Samaria. Ug daghan kaayo ang nangaluwas didto pinaagi sa iyang pagwali. Basin mao kini mismo ang syudad nga Samaria, nga kapital sa probinsya nga Samaria. Si Filipe usa sa 7 ka mga diakono sa iglesia sa Jerusalem nga ilang gipili ug kauban gani niya si Esteban. Ug sama si Filipe kang Esteban nga gamhanan nga magwawali ug didto kaniya ang gasa sa mga milagro ug daghan kaayo ang iyang gipang-ayo nga mga masakiton, mga dagko nga mga sakit ug daghan nga mga hugaw nga espiritu ang iyang gipang-abo gikan sa mga tawo nga ilang gipuy-an. Ug nagsinggit sila sa kusog nga tingog samtang nanggawas sila gikan sa mga tawo. Mga igsoon, dili apostoles si Filipe. Apan gihatagan sa Dios ugasa sa mga milagro. Sa ato pa, dili di ay ang mga apostoles ra ang makabuhat og mga milagro apan naapoy uban nga gihatagan sa Dios ni ining gasa nga atong nabasa sa Biblia. Nga sama sa gibuhat sa mga apostoles, gibuhat ni Esteban ug karon gibuhat sad ni Filipe. Mupadayon kita sa atong pagbasa diya sa mga buhat kapitulo 8 bersikulo 9 hangtod sa 13. Si Filipe dito sa Samaria ug padayon siya sa pagwali mahitungod kang Hesus pinaagi sa mga milagro nga gapangbuhaton niya. Ug diya sa bersikulo 9 unya dihay usa ka tawo nga ginganlan og Simon nga kaniadto tig Salamangka. Dito ni atong syudara ug nakapahibulong sa mga tawo sa Samaria kini si Simon. Nag-ingon nga siya usa ka bantugang tawo. Silang tanan namati kaniya gikan sa labing gamay ngadto sa labing dako nga nag-ingon kining tawhana mao ang gahom sa Dios nga ginganlan og bantugan. Mao ang kahimtang ni Simon dito sa Samaria. Usa siya katig Salamangka ug aduna siya gahom. Siguro gihatagan ni Satanas og gahom nga mahimo siya makapang-ayo, makapasalamangka ug gani gitamod siya sa daghan nga mga tawo. Gignan pa nila nga bantugan ug siya ang gahom sa Dios. Diya sa bersikulo 11, ug sila namati kaniya tungod kay sa dugay nga panahon sila gipahibulong maniya pinaagi sa iyang Salamangka. Apan sa diha nga mituo sila kang Filipe sa pagwali niya sa maayong balita, mahitungod sa gingharian sa Dios, ug sa ngalan ni Hesukristo sila gibautismuhan, mga lalaki ug mga babae.
Sa ato pa, si Simon nga tig Salamangka, mituo sa giwali ni Felipe nga mao si Hesus ang iyang manluluwas ug tungod sa iyang pagtuo nagpabautismo. Diya sa bersikulo 13, bisan si Simon usab mituo ug sa nabautismuhan na nagpabilin siya kang Felipe. Mihawa sa iyang gabuhaton sa una ug karon nga nakatuo, karon nga naluwas na, nagpabilin siya ngadto kang Felipe, siguro gapaminaw sa mga tudlo ug sa iyang pagkakita sa mga ilhanan ug mga dagkong milagro nga nangahimo siya nahibulong. Sa ato pa, naayo sa kagamhanan nga tig Salamangka sa Samaria nga ginganlan og Simon. Usahay, naay tig Salamangka nga gamhanan kay gatagan man ni Satanas sila og gahom. Apan ang uban kargado ra og pag-inartista o pagpanglimbong. Siguro kung naay tig Salamangka sa inyong nga dapit, kung imo silang pangutan-an, maingwid siya nga dili tanan ilang mahimo. Bisan gani ang pag-ayo sa mga sakit, ang pag-ayo sa mga paralitiko, sa bakol, dili man nila mahimo. Pero siguro makaingunta nga naagi gahom nga ilang gahawiran tungod kay giyatagan sila ni Satanas, apan ang uban murag binuang nga pagpang-ayo. Ang uban gaangkon nga naa sila'y gahom apan piki di ay. Apan bisan ang pinakagamhanan nga mga salamangkiro, dili nila maayo ang mga bakol ug mga buta. Limitado man ang ilang gahom sama kang Satanas. Ug kini si Simon naa siya'y gahom. Ug ila ganing ginganlan nya bantugan ug gahom sa Dios, kay dili basta-basta ang nangakita sa mga tawo nga iyang gipangbuhat. Timaan nga gamhanan gyud. Apan si Simon, pag-abot ni Felipe, naminaw siya sa wali ni Felipe ug tungod sa iyang pagpaminaw, miabot sa iyang kasing-kasing ang kaluwasan ug mituo siya. Gani nagpabautismo ug miuban kang Felipe. Ug nahibulong si Simon sa mga dagkong milagro nga gihimo ni Felipe. Ug atubangan sa gahom ni Felipe, mura og pisura si Simon nga murag perminti ga katingala ug kahibulong nganong gakabuhat kini ni Felipe. Daghan kayo ang mituo sa wali ni Felipe sa Samaria ug nagpabautismo sila. Sa ato pa, tungod sa ilang pagtuo, tungod sa ilang pagdawat kang Hesus, naluwas sila, busa nagpabautismo sila. Una man ang pagtuo, ay ang pagpabautismo. Ug base na ay kauban ni Felipe nga mitabang kaniya sa pagpangbautismo, ubasin si Felipe ra, kay wala isulti sa pulong sa Dios kung unsa ang kauban niya o kung unsa ang uban nga nahitabo sa iyang pagpangbautismo. Panupadayon kita sa pagbasa, mga Buhat Kapitulo 8, versikulo 14 hangtod sa 17. Unya sa pagkadungog sa mga apostoles dito sa Jerusalem, kaya ang mga apostoles mauray nabilin sa Jerusalem, ang uban nga mga magtutuo nagkabulag-bulag sa bisang asa nga dapit sa kalibutan. Pagkadungog sa mga apostoles dito sa Jerusalem nga ang Samaria midawat sa pulong sa Dios, sila mipadala kang Pedro ug Juan ngadto kanila. Siguro basin sa pagsusi kung tinuod ba kini. Nga sa ilang pag-abot, nagampo alang kanila nga unta makadawat sila sa Espiritu Santo. Kay wala pa man kanilay nakunsara niini ug sila igo man lamang na bautismuhan sa ngalan sa Ginoong Hesus. Busa gipandong nila ang ilang mga kamot ngadto kanila ug nadawat nila ang Espiritu Santo. Sa ato pa, gikan niini nga bersikulo, nabalitaan sa mga apostoles nga mituo ang mga taga Samaria. Ngadto kang Hesus, busa ilang gipaadto si Pedro ug si Juan aron sa pagsusi. Ug pag-abot nila, nasaksihan gid nila nga matuo diay ang nangaluwas. Matuo diay nga nangaluwas ang mga daghang Samarianhon. Apan wala makadawat sa Espiritu Santo ang mga magtutuo sa Samaria. Kay si Pedro ang gigamit sa Ginoo sa iyang paghatag sa Espiritu Santo ngadto sa bag-o nga iglesia
sa kada klase nga tao. Gigamit sa Ginoo si Pedro sa iyang paghatag sa Espiritu Santo sa mga pure nga mga Hudiyo sa Jerusalem diya sa adlaw sa Pentecostes. Gigamit sa Ginoo si Pedro sa iyang paghatag sa Espiritu Santo ngadto sa mga Samarianhon nga atong nabasa karon. Didto nila nadawat ang Espiritu Santo sa dihang gipandungan sila nilang Pedro. O gigamit usab sa Ginoo si Pedro sa iyang paghatag sa Espiritu Santo ngadto sa pure nga mga hintil didto sa balay ni Cornelio ug atong mahimbaw-an ang mahitungod niini sa sunod pa natong pagtuon. Apan pagkahuman niini nga unang mga panahon nga gigamit sa Ginoo si Pedro sa iyang paghatag sa Espiritu Santo ngadto sa mga Hudiyo, ngadto sa mga Samarianhon ug ngadto sa mga hintil, dili na kinahanglan nga hulatan pa ang Espiritu Santo kay diretso makadawat kaniya ang matag motuo kang Hesus. Mga igsoon kung atong mahinumduman, sa panahon nga dinhi pa si Hesus sa kalibutan, nga nauban-uban pa niya ang iyang mga apostoles, di ba nangutana si Hesus ngadto kang Pedro? Ug nang ingon niya, ikaw unsa ang imong masulti para kanako? Kinsa ako? Ug miingon gani si Pedro nga ikaw ang Kristo. Ug didto giingsulti ni Hesus nga ikaw Simon, pinaagi kanimo tukuro nako ang iglesia. Ug basin mao kini ang gusto ipaabot ni Hesus nga nabuhat niya kay pinaagi sa iya gihatag ang Espiritu Santo ngadto sa mga nagtuo ug ganganlan og iglesia. Dili lang sa taga Jerusalem o Judea, dayon sa Samaria, o gani bisan sa hintil nga atong masayran sa sunod nga mga pagtuon sa kinabuhi ni Cornelio. Sa ato pa, mituang mga mistiso nga mga hintil Hudiyo sa Samaria. Gibautismuhan sila ug nadawat nila ang Espiritu Santo. Busa patas na sila sa mga Hudiyo nga magtutuo sa Jerusalem. Dili man naglahi ang Espiritu Santo nga mipuyo sa ilang Pedro, mipuyo sa taga Samaria, ug mupuyo sa mga hintil nga sama sa kang Cornelio kung dili man nagsama ra. Mga igsoon, padayon kita sa pagbasa diya sa mga buhat kapitulo 8 bersikulo 18 hangtod sa 25. Sa pagkakita ni Simon nga ang Espiritu, gikahatag man pinaagi sa pagpandong sa mga kamot sa mga apostoles, mitanyag siya kanila og salapi tungod sa iyang kahibulo nga pwede di ay pinaagi sa pagpandong makahatag og espiritu si Simon mitanyag og salapi ngadto kanila. Bersikulo 19 ug siya miingon, hatagi usab ako niining gahuma aron nga bisan kinsay akong pandungan sa akong mga kamot makadawat sa Espiritu Santo. Pero gusto karon niya panganduyon ang pareha sa iyang kahimtang sa una nga murag naa siya gahom nga mabuhat tubangan sa mga tao. Ug karon giambisyonan niya kining Espiritu Santo nga nakita niya nga pinaagi sa pagpandong ni Pedro, mikunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga magtutuo. Diya sa bersikulo 20, apan si Pedro miingon kaniya, ang imong salapi malaglag unta uban kanimo, kay ikaw naghuna-huna nga mabatunan nimo ang gasa sa Dios, pinaagi og salapi. Ikaw walay bahin uluna ni ining butanga, kay ang imong kasing-kasing dili matarong sa atubangan sa Dios. Busa paghinulsol sa imong pagkadautan ug pagampo sa Ginoo nga kun mahimo, pasayloon ikaw ni anang katuyuan sa imong kasing-kasing. Kay nakita nako nga ikaw anaa sa kapaitan nga naulipon sa sala. Ug si Simon mitubag, iampo ako ninyo sa Ginoo nga wala untay may tabo kanako sa inyong gisulti. Nahadlok siya. Nga giprangkahan siya ni Pedro sa iyang sayop nga ambisyon, sa iyang pagpangayo ni ini nga gahom nga mahimo niya nga makahatag sa uban pinaagig pagpandong. Bersikulo 25, unya sa nakapamatuod ug nakasulti na sila sa pulong sa Ginoo.
Sila mibalik sa Jerusalem, nagwali sa maayong balita ngadto sa daghang mga balangay sa mga Samarianhon. Sa ato pa pagkakita ni Simon nga gihatag ang Espiritu Santo pinaagi sa pagpandong kanila kang Pedro gusto unta niyang paliton kining gahom o gitanyagan niya silang Pedro o kwarta. Apan giingnan ni Pedro si Simon nga dautan ang tuyo sa iyang kasing-kasing ug naulipon siya sa sala ug kinahanglan maghinulsol siya ug magampo nga pasayloon siya sa Ginoo tungod ning ini iyang ambisyon. Base na ay tago di ay nga motibo o mga hakog nga ambisyon si Simon. Mga igsuon makadaot sa atong pagsunod kang Hesus kining mga ambisyon nga sayop nga sama sa gibuhat ni Simon. Murag naluwas si Simon kung atong mahuna-huna. Nagtuog nagpabautismo apan wala pa makatubo o gadanihon pa sa iyang kalibutanon nga kinaiya. Kay naanad siya og gahom gikan sa una nga tig salamang ka pa siya og siguro nabag-uhan siya sa iyang kahimtang karon. Usahay ingon ani ang mga tawo nga bag-o naluwas nga gapangita og kaugalingon nila nga mga dungog ug naa sila'y mga hakog nga ambisyon ug kinahanglan nga kung naa kay makita ani ikaw nga gadala kanila, ikaw nga pastor, agako nimo sila diya sa insakto ug ipasabot sa ila pag-ayo aron motubo sila ug mabag-o ang ilang mga kasing-kasing ug aron makasunod sila kang Hesus sa kinasing-kasing gayud. Dili sa pagpadayon sa hinakog nga katuyuan o ambisyon. Kinahanglan niya magmainantuson ang mga pangulo sa iglesia sa pag-atiman sa mga bag-ong naluwas ug hatagan sila og panahon sa pagtubo ug sa pagbag-o ni Hesus sa ilang mga kasing-kasing. Dili lugar kay sa primero nakita nato nga murag inani gid ang iyang gabuhaton na murag musurinder na ta, makaingon ta nga murag wala siya kaluwas kay naa pa siya sa pagtubo nga proseso. Ayaw pasagdi ang mga tawo nga maluwas pinagi sa inyong ministry. Atiman na sila ug agaka sila hangtod sa ilang pagkahingkod diha kang Hesus. Ikinahanglan nila pag-ayo. Ang inyong pag-amuma pinaagi sa espirituhano niya pagtubo, pinaagi sa inyong mga pantudlo, pinasikad sa giya ug sa pulong sa Dios. Pagkahuman sa trabaho nilang Pedro dito sa Samaria, mipauli na sila sa Jerusalem ug siguro nga nanago sila kay si Saulo gapadayon sa pagpangita sa mga tao nga nagsunod sa dalan ug galutuson niya sila, gataralon niya sila ngadto sa bilangguan ug ang uban gipatay gani. Busa siguro gyud nga mo'y nahitabo apan atong masusi ug atong nakita nga ang pagwali mahitungod kang Hesus wala man kapugni. Mas gadaghan hinuon ang mga tumutuo ug sige ga kadugangan ug ang kinabuhi sa mga magtutuo kung asa sila gidala sa Ginoo gawali sila mahitungod kang Hesus. Ug mga igsuon agi sa pagsira niini nga atong tema, ibalik na ako sa pagsulti kaninyo, palihog basahan ninyo ang atong humor karon nga semana, karon nga atong pagtuon. Diya sa mga buhat kapitulo 22 bersikulo 1 hangtod sa 5, mga buhat kapitulo 26 9 hangtod sa 10, Pilipos kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 9, mga buhat kapitulo 1 bersikulo 8. Dahil diya sa mga buhat kapitulo 8 bersikulo 1 hangtod sa 25, kining tanan mao ni ang atong gisigutan ganina nga mga bahin sa pulong sa mga buhat. Pan mas maayo kung mabasa ninyo pag-utro uban sa inyong mga pamilya ug mga anak ug masubli ninyo sa paghisgot-hisgot. Mga igsoon, salamat hangtod sa sunod nato nga pagtuon.